Mga kalakbay, may adlaw. Nay usa ka sa barista gawalis radio tuning pangutanon. Kinsay gamugna sa pangalan nga Seventh-day Adventist? Pasok! Kinsa may nagbuhat ang ngalan nga Seventh-day Adventist? Matod panis pangutana, si Kristo ba o si Ellen G. White? Ang tubang si Ellen G. White. Upat sila ka buok. Ellen Harmon sa dalaga pa. James White yan ba na? Hiram Edson, Joseph Bates. O na yung mga tawhanang gabugna sa ngalan nga Seventh-day Adventist. Dili na Ginoo. Upat ka tao. Si Ellen Goldwhite, si Joseph Bates, si Jane Andrews, o si James White. Upat. Ang pangutana, kinsay nagtukod sa Seventh-day Adventist Church? Si Kristo ba'y nagmugna ni? Pasok pa rin. Ang SDA po, ang nabugna na sila si Ellen G. White, inandan og Seventh-day Adventist. Ang SDA po, ang nabugna na sila si Ellen G. White, ang nabugna na sila si Ellen G. White, ang nabugna na sila si Ellen G. White. Agoy, dili di ay si Kristo ang gabugna. Kinsa ganito? Ang nabugna na sila si Ellen G. White. Ang nagmugna sa ngalan, kinsa ganito? Kinsa may nagbuhat ang ngalan nga Seventh-day Adventist? Matod panis pangutana, si Kristo ba o si Ellen G. White? Ang tubang si Ellen G. White. Upat sila ka buok. Ellen Harmon sa dalaga pa. James White yan ba na? Hiram Edson, Joseph Bates. O na yung mga tawhanang gabugna sa ngalan nga Seventh-day Adventist. Si Ellen Goldwhite. Tinaw nga sa barista, dili. Hindi na Ginoo. Tao na. Karon, kay tao man giday nagtukod ninyo. Iyahapan niya sa Ginoo. Tubag ko no. Ang mga pundo karon sa tinuod lang pagkasulti na gala, tao na gumugna ang ngalana. Uy, di na Ginoo. Tao na. Dili giday ni iya sa Ginoo. Unsa gali mong tuigan na rehistro? Girehistro sa 1863. Girehistro sa 1863. 1863. 1863. Agohoy! Munang magbantay ta pag-ayo. Kay kanang simbahan nga inyong gipasakupan, gimugna lang na ni Ilan. Upat sila ka buok. Ellen Harmon sa dalaga pa. James White yan ba na? Hiram Edson, Joseph Bates. O na yung mga tawhanang gabugna sa ngalan nga Seventh-day Adventist. mauna. God bless!